Nagreklamo ang pipila ka mga residente sa barangay Buayan tungod sa kapin pila na kagabi nga walay suga sa mga poste sa kadalanan gikan sa barangay Lagaw padulong sa ilang lugar. Sumala sa pila ka mga residente gikan pa lang sa barangay Lagaw anapay kahayag ang kadalanan apan pag-abot sa dapit padulong sa barangay Buayan ilabi na sa boundaries sa Jensan ug Sarangani province ngit-ngit na og walay makita nga nagsigang poste. Nagpahayag sila og kabalaka nga mahimong hinungdan kini sa disgrasya ilabi na sa mga motorista nga nagabiyahe sa gabi. Giingon sa usa ka residente nga halos adlaw-adlaw na kini nga problema ug delikado na gayod ang kahimtang. Samtang sa pikas kalsada padulong sa Municipality of Alabel, Sarangani province anaay mga poste nga nagsiga ug naghatag og kahayag sa dalan. Hinungdan nga napugos sa mga residente sa barangay Buayan sa pagpanawagan sa tukmang aksyon. Gibutyag usab sa pipila ka mga residente nga posibleng may kalambigitan kini sa issue sa operasyon sa South Cotabato Electric Cooperative o Socoteco 2 nga mao'y nagdumala sa distribusyon sa kuryente sa maong lugar. Ay ako si Kagawad Kahar Lambak. Sa karon ngit-ngit gyud ma'am kay usahay manggod. Lifetime nga magkuan siya kaning magpatay na pud time nga musika. Kanang dili perminti ang siga ba? Para sa karon ingani ang ganyan na walay suga. Delikado man gud ma'am kay usay na mga driver pod walay mga suga pod. Unang usay na madisgrasya. Pag sugata nga kuan mga driver pod nga kuan mo ni baka hassle pod og kuan ka mga driver pod diri sa kuan dalan sa mua bilang mga residential diri sa Buayan o kuan unta magagaan nila og importansya ning mga suga gyud kay mao ning number 1 nga baka kuan sa mga tao gyud labi na sa mga kami mga driver wala na. Nanawagan karon ang mga residente sa lokal nga panggamhanan og sa Socoteco 2 nga hatagan dayon og solusyon ang problema aron malikayan ang disgrasya ug masiguro ang kaluwasan sa mga mulabay sa maong dalan. Mao kanang report gikan sa patrol kini si Bombo Marcabanos para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo!